Mga puso, tibok Barangay Los, tibok na yun ha. Sa dakbayan sa Sugbo, gipaubos ang lockdown tungod sa kadaghan nga nagpositibo sa coronavirus disease. Sa sitio Zapatera, doon na 82 nga bagong COVID positive nga naghatod sa kinatibok ang 135. Ano yung report? Announcing that we are imposing a total lockdown entire Barangay Los Barangay, and we have already directed Colonel Ligan of the Cebu City Police and General Angkan has been informed already of this decision. Wanay makasud sa Barangay Los ug ang mogawas istriktuhon sa pagbantay sa mga otoridad. Ang lockdown na gumikan sa padayong pagsaka sa ginaganon sa COVID positive. Sa sitio Zapatera lang, adunay bag-o nagpositibo nga 82 base usab sa massive test nga gipahigayon. Plano ron gi-prepare sa nato ang eskwelahan. Kaysa ako pang gingon dili nato basta pulauton kung pananglitan wala tay kabutangan. Gi-prepare nato karon ang mga eskwelahan para ani. Of these 134 are asymptomatic. Wala magpakita og symptoms. Walay hilanat, walay ubo, walay sipon. Unya usarag yun ang symptomatic. Giisip na nga community transmission ang nahitabo sa ground zero sa sitio Zapatera. Diin nakakatap na sa komunidad ang Cagaw. Na-prove nato epidemiologically nga naa na evident ang virus. Ana nga area. So evident ang virus, so ang ato ng pangitaon targeted na takaron sa Zapatera. Meaning to say, atong i-examine or i-test ang katong mga ni-develop na og symptoms. No, kay na-establish naman nato nga ang virus is evident na sa area. Giklaro sa mayor nga magpadayon ang swab testing sa mga tao dili lang sa ground zero apan sa ubang mga dapit sa Barrio Los. Samtang giklaro ni Dr. Villa nga nag-ilis og mga gloves ang mga health workers sa pag-administer sa swab test sukwahi sa mikatap nga report. Gisapaw-sapaw nila ang mga gloves aron mapanalipdan sila sa gayon nga ilang ilisan ang gloves subay usab sa medical protocol. So technique lang daan pinaspasay, makita nimo paspas asay gani kutob na lang diri ang imong mga gloves. Pero ang protocol yun, di siya basta-basta nga. Ano bitaw, pasagad na lang ang imo tungod kay kuyapod na mag- Yes. Mo nang nagyud tay bag nga gidada nga butangan sa atong mga infectious. Samtang mga COVID positive ibalhin sa mga eskwelahan sa Barrio Los. Samtang gidakda usab nga magamit na ang ubang pasilidad. Sa Pigasbahin, nailaing duha ka bag-ong kaso sa Labangon sa may A. Lopez ug sa Katipunan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.